Gitawag ni nga Manalo kaysa una nga naay mga humayan bitaw sa mga katigulangan diri sa una kunya naay kahoy nga gitawag namo og nalog kunya ipan po dito sa daplin sa humayan ang nalog dahil gikubit mo gikubitan sa white. Barangay Manalog nga himutang sa kabukiran sa Malaybalay City, Bukidnon. Sa kini kalumanong komunidad nga gipuy-an sa mga higaunon. Lado ang lugar sa bugnaw nga klima, talagsaong mga busay ug sa tradisyonal nga hinabon nga gihimo sa abaka. Sa kini kalugar diin buhi ang kultura ug simple ang panginabuhi sa katawhan. Ang Barangay Manalog isa sa barangay dinhi sa Malaybalay City. Isa sa pinakalayo nga barangay. Ug nailhan ni siya tungod sa iyang bugnaw nga klima, dako nga kalasangan ug mga limpyo nga falls ug sapa. Naata dinhi karon kay ato pa ning ilhon kung unsa pa ang naa dinhi. Ubanay ko ninyo. Ta. Sa pag-anhin nato dinhi mga kastorya, kapin usa ka oras ang biyahe sakay ug habal-habal. Kaya pa nato naabtan ang Barangay Manalog. Then mo gisumpay-sumpay dahil itong uway, dahil gibog ko sa itong nalog nga mao'y pangabog sa maya sa una. Busa nga muna ni usab na bitaw ang anyalaw man to sa pagitawag ato, pero karon Manalog na direkta na diretso na bitaw. Muna hinungdan niya Manalog, anyalog Manalog. Sumala sa 2020 nga sensus, ang Barangay Manalog adunay 1,035 nga lumulupyo. Kadaghanan niini mga higaunon. Usa sa mga lumad nga tribo sa Bukidnon na may legal nga ancestral domain claim sa yutang kabilin pinaagi sa Bukidnon Higaunon Tribal Association o Buhita. Karon ka ba? Unsa man pud atong mga laaganan dinhi sa Barangay Manalog? Sir, basta kay daghan ang maayong laganan dire. Naay ako, naapoy gitawag namo nga magungpungan, naapoy lake, naapoy falls. Ang una nato na stop mga kastorya, ang duha ka dagko nga bato nga nag-abay, gitawag kani og magungpungan. Sa pagpadulong nato dito, atong makita ang Mount Kiamo ug sa pikas nga bahin ang Mount Sulong-Sulong nga sakop na sa Impasugot. Padayon ta. Usa sa mga landmark dinhi mao ang duha ka dagkong bato nga nagtindog murag mga bantay sa lugar. Gilibutan kini sa mga kahoy ug tanom ug gisundan sa mga sugilanon nga gisaysay sa mga lumulupyo bahin sa ilang kasaysayan. Mga kastorya, naabot na kita sa magumpungan. Katong duha ka bato nga dagko kayo nga gaabay ug mao ni ang permiro. Karon ato ning sakaon kay ato kung tan-awon ang isa ka bato. Tay nganong gitawag og magungpungan? Ay gitawag siya og magungpungan kay kini among gitindugan karon muning niya sa ibabaw nga dako nga bato. Unya katong isa ka dako nga bato nga adto na mo karon nasa ubos niya nga ani nga bato nga among gitindugan karon. Sa una pa gyud sa mga katigulangan mao na gitawag ani sa wa pa ko gianak daan na gitawag nga magungpungan sa among apuhan. Muna ni siya. So katong gitawag siya nga bato na balay, dili ni bato nga balay kay napurma lang siya nga kanang sa ubos munang gitawag nila siguro nga bato nga balay kay pwede ta mosaka na karon takilid atong ulo niya makatutas bintana niya. Nay mumurag bintana. Unya sa ubos pwede mo tuyok sa ubos na karon. Nay murag liyang pwede mosulod o pila ka tawo ang mosulod ya pwede matulugan ang sasulodan ang subok nga dako nga bato. Karon napuno na kinig kahoy og tanom sukad pa sa pipila ka henerasyon. Apan nagpadayon gihapon ang mga istorya nga gibilin sa ilang mga katigulangan. Man sa kapin 40 minutos na pagbaklay gikan sa bato, nakita nato ang danaw. Sa kini kagamay nga lawa nga malinawon ug bugnaw ang tubig.
Matod pa sa mga istorya, kaniadto usa lang kini katunaan sa Kabaw. Kini atong gitindugan karon sir na muning gitawag og Danaw. Kay sukad masukad kumataw diri gitawag ni Danaw. Kay sa istorya sa akong uyuhan kini nga area ha lubugan na panis Kabaw sa una. Nya nay among mga kaigsunan nga suris buntungon kay na may Danaw dito. Nagkabo siya dito nga gamay nga gisulod sa kawayan gidalaan ni diri sa lubugan sa Kabaw Giabo hangtod karon ni dako siya ngining area nahimo ganing duha katong subusani na isa kagamay nga Danaw tungod sa ganam siya kadako. Mao kana ang mubo nga pagtuki sa kasaysayan ug katahom sa Barangay Manalog. Pandaghan patag wala makita. Sa sunod nga bahin atong bisitahon ang ilang busay, ang bugnaw nga sapa ug ang talagsaon nga paghimo sa hinabol nga abaka. Ayaw kalimot pag-like, share ug subscribe para masundan nimo ang part 2. Carlet Stories po. Salamat tungkay sa pag-uban.